So nasa linya karon si Sir Baltz Tribunalo ang kasamtangang head no sa DRRM sa probinsya sa Subo. Sir Baltz, mayong buntag. Ay, may buntag, Sir Tats, may buntag. May Yes. buntag tanang naminaw. Yes sir. Wala gitay ko ha. Maski weekend naagya punta sa trabaho. As usual. Sir, nining ato ang topic no karong Sabaduha kabahin sa kalamidad. Sir, una siguro na kong pangutana balik ta sa mga katong bagyong Ruby ug Sinyang. Unsa may mga lugar gyud sir nga na heavily affected gyud sa maong duha nga nagsunod nga mga kanang mainguntang po nga typhoon. Actually, gitawag ito na to siya o kanang QRS, no? Kay Queenie, Ruby, and Sinyang. QRS. Ruby niya. Nagyo na si Queenie, dayon then si Queenie, Ruby, Sinyang, no? Ang una, ang katong sa Queenie, ang katong yung south, no? Wala kahit na nag-expect nga na ato kadamaging ang ulan, ang baha nga mi katapgid sa mga umahan sa atong mga kaigsuonan dito dapit sa may southern part, no? Ang kusog-kusog to siya ang baha, no, ngadto sa southern part unya dayon ang kining sa Sinyang nahugid to siya og kanang Hulsibo, no, nya labi na ang katong sa north na igo gito siya, no, sa Ruby, no, Queenie, Ruby niya. Then katong Sinyang mas bugat-bugat yun ang na igo diri dapit sa may Barili, mo ni ang grabing impact, no, ang Dumanhog unya ang Runda, Alcantara unya dayon ang katong naigo gid ang Runda, niya dayon ang sa Alegria katong Bukiran, no, niya naay mga areas nga bisag wa gyud wala siya namatyan pero grabe ang damage, no, kanang dito sa Argao tungod sa katong timing maguton ning lihok gyud ang mga kayutaan utong atong fault line niya katong gitawag lang cloud burst kanang dako nga ulan nga mi igo siya na specific sa usa ka lugar ba, mao to nga grabe gyud ang iyahang na nahiagom gyud ang mga katawhan dito sa mga duol sa mga sapa sa pag-awas gyud sa tubig. Sir, human sa atong eksperyensya sa kasinatian nato sa kadtong Yolanda, grabe naman tong pagpangandam nato, no, diha na grabe na kayo ang DRRM, mas grabe na kayo murag at that time halos na tanan nga mga local government units nato nag DRRM na gyud, tutok na gyud sila na. Sir, ang akong pangutana sa typhoon sa Ruby and Sinyang, ato na bang mas sinati sir unsa ka effective ang DRRM? Oo, nindot ka ng pangutana ang Disaster Risk Reduction and Management Office. Kung by level man na siya, no, na atay regional level, dinhi sa Visayas Region 7 gipanguluhan ni Ma'am Lucy, nya dayon ang diri sa ato sa provincial level sa Provincial Disaster Risk Management Council gipanguluhan ni Governor, unya natay ang level na po din as munisipyo ang Municipal Disaster Risk Management Council, ang mayor, nya dayon ang ato ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee, panguluhan na sa tong mga kapitan. Umingon ko nga doon na nay gitawag as nga kaamguhan, no, in terms of consciousness. Sa level na to sa probinsya, gibutangan na to siya programa, sistema na di nilang bigita dili lang sa kanang lokal nga kagamhanan kundi ato pong gilambigit yun ang atong mga non-government organizations, no. Of course sa ang Rafi ni ana doon ay Philra, doon na po ang E2D, mga kaabag sa Sugbo ug uban pa, no. So muna at the provincial level ang challenge nato kayo ron grabe gid nga challenge nato ang kinig yung nasa munisipyo, no. While the consciousness is higher, taas nagkaamguhan, pero ang struktura ug ang sistema ug ang programa mo na siya ang atong dapat palawman, no. So taas ang consciousness pero lahi ang kaamguhan nga taas kung wala tay sistema ug struktura dinha sa naglain-lain nga mga munisipyo sa barangay, di gyud na siya mo talab, no, di gyud na siya mo do. Oo, so na naman sila mga local disaster risk management officers gi-designate or gi-appoint, no, pero dili gyud ang tanan nga mao gyud na ilahang gitutukan, no. Dili kaayo dedicated. So uban municipal engineer, ang uban maoy social welfare officer, ang uban konsihal, ang uban ang
planning, municipal So planning. nanay mga bugat daang mga gimbuhaton nya gisangunan pa gyud. Oo niya, bugat kaayo gyud ang disaster risk reduction and management work. Ang program bugat gyud na siya kay gawas nga bag-o ni siya, no, mayunta nga mga papagyud ang ma-designate or ang mga officers. Pero kung ning patong lang ni ang trabaho sa DRR sa katong giingon nga bugat ng daan nga trabaho, maglisod gyud siya, Sir Tats. Maglisod gyud. Sir, balik ta sa mga naapektuhan no sa bagyo. Sir, kumusta naman? Unsa may mga actions karon nga gihimo nato sa probinsya? Una, ang atong mga gitawag natong survival needs, no, o katong mga recovery needs, mingon ko nga 100% no na ato na nang nasuportaan din na sa munisipyo o sa provincial level, no. Gani again ako po ning emphasize nga dako katabang atong mga non-government organization, foundation like ang RAFI, no, kay kumingka og pagkaon, bugas, tubig na address din na nato, no? Salamat dai sa RAFI ang gatong ato ang jerrycan, katong mga cooking kits. Pag-komplemento sir sa inyo hapong gihatag nga mga food items. Dako kay itong katabang. So I would say gikan sa pagkaon o sa atong mga immediate nga mga panginahanglan, natubag na siya, Yeah. no? Naapod Saksi sa biyana sir no sa Rafi. Sa inyo hang quick nga kuan action pod and response sa probinsya. So natubag na siya. Ang atong challenge karon na lang natay gitag og gap, no, in terms of services, kining pagpangita gyud og lugar nga ilang kabalhinan nga dili na unta sila magpuyo dito sa katong baha unon gyud og kadtong mga landslide prone area. So nya naapatay dako-dako nga mga engineering works kinahanglan katong mga landslide o katong mga fault lines, dagko taon kay cracks ang mga kabukiran di sa Argao, dapit sa Alegria. So dunay earth movement atong kuhaon gyud, no. So mo ni karon ang gap ug ang of course ang katong dako gyud nga mga kahumayan ug mga kamaisa, no, apil gani ang moalbual ni ana, no, katong ilang mga vegetable farm nga kanang dapat ato pato sang ipabalik. Hinoon nagka-istorya na ta sa ato ang provincial agriculture Dr. Roldan Sarahina, nagkuan na to siya gi submit sa office nga gipapirmahan nato para na sa pagpalit na og mga liso og mga planting materials para sa mga natamaan gyud o naigo nga mga barangay. Sir, karon unsa may mga next steps nato sa probinsya, no? Agi og pagpangandam kanang mga priority activities karon nga buhatonon, no, sa probinsya sa Sugbo when it comes to DRRM. May could dako kaning chance nako, no, kay natay gitawag og at least once in 2 months natay regular meeting sa ato ang mga local disaster risk management officers. Nya para karon sa buwan sa Enero, no, atong ilatag ang plano sa probinsya sa tanan gyud nga buwan, no, gikan sa Enero hangtod sa Disyembre karong 2015 ato nang ilatag ngadto sa ilahan niya unsa pod ilang ikapuno, no. So i-regularize nato ang atong meeting, sir, bahin sa local disaster risk management office. Unya at the same time atong panghingusgan ang kini nasugdan na gyud nato nga kanang pagkig-partner sa mga lokal nga mga NGOs, international NGOs o lain pang mga grupo, civil society organization dinhi sa Sugbo, na diin posibleng dako kay makatabang sa pagpahimo nga resilient ang atong mga lugar, no. So mo na siya niya at the same time ang council nato, no, ato na gyud ang i-active, no, ang Provincial Disaster Risk Management Council niya ato pong dasigon nga pormahon gyud nila ang ilahang mga nagkalain-lain nga opisina dinha sa atong kalungsuran. Sir Valls, daghang kay salamat sir sa mga kasayuran nga imong gipaambit namo karong buntagan. God bless sir. Yes sir, thank you kay God bless po sa tanan. So mga higala mo kato si Sir Valls, no, Tribunalo, ang head sa Provincial DRRM office. Okay, Sir Mel. So imo na gyud ni. So mga higala kuyog sad nato karon, no, ang amo pong kung naay disaster officer sa ubang mga ahensya kami pod sa Rafi, usa sad ni sa amo ang mga gisaligan pod when it comes to DRRM, no.
waylain kundi si Sir Mel, no. Yan ang Senior Program Officer o Data Consolidator sa Rafi Eduardo Abuitis Development Study Center. Sir Mel, may buntag. May buntag, Sir Tats. May buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Maayo kay nakadungog ta ni Sir Oscar Tabada o ni Sir Baltz Tribunalo, Sir. At least na-aware ta sa atong mga initiatives. At the same time, mas napasabot nato sa atong mga katawhan kabahin aning disaster risk reduction and management. Sir Mel, siguro atong balik-balikan, no, ang katong mga nangagi nga mga bagyo diin. Ang foundation nakahimo og mga ayuda ngadto kanila. Sir, unsa man toy mga kalihukan nga atong gipasiugdahan or gihimo sa foundation haron matabangan nato ang mga napiktahan sa Bagyong Ruby ug Sinyang? Okay, sa katong sa Bagyong Ruby, Sir Tats, murag alert kayo ang Rafi ato, no. In fact, nagplano jud ta ato sa Bagyong Ruby o sa pato na abot. O in fact, wala pa nahuman ang bagyo ang atong COO, si Ma'am Domi Chua, kauban ni si Miss Marge Gavador, kani ato ang murag acting head karon sa atong DRRM initiative sa Rafi. Dito jud sila sa Northern Cebu. Ilang gisugat pa tong hangin. Pero pagtan-aw nato dito murag ang atong mga LGUs, atong kaning pasidunggan ni atong mga LGUs na murag ready kaayo sila. Grabe ang pagpangandam nila. Grabe ang ilang pagpangandam. Ug in fact, murag nakita nato nga wala kayo sila nang inahanglan og tabang atong mga panahona. So kita man sa Rafi mo na atong purpose nga ma-empower atong LGUs. Instead, para sa Ruby, dito ta ni-respond sa Northern Samar. Kay maski ang Bagyong Ruby, dito dyan ni landform sa Eastern Samar, naman sa ginatawag na itong Pacific Towns sa Northern Samar. Mo ni ang mga towns nga nag-atubang in town sa Pacific Ocean. Kanang particularly kaning Mapanas, Gamay ug Lapinig. So nagpadala tag assessment team dito, Sir Tats, para tan-awon dito niya. Indeed, ang kaning mga barangay labi na katudaplin sa dagat, na wash out jud ang ilang mga balay. So naatay partner dito, Archdiocese nato sa Katarman, pinaagi sa ilang Social Action Center, nga may atong gi-partner dito ug mo'y nag-distribute in town og mga vouchers nga mo'y gigamit sa atong mga kaigsuonan dito, Sir Tats, para pag-claim sa mga housing materials ug non-food items dito sa area. Kani nga initiative, inabagan ni siya sa International Rescue Committee or IRC, kani ato ang partner nga international NGO kabahin sa disaster. So mao to, sir, sa Typhoon Ruby. Ang kaning sa Senyang, on the other hand, giingon na ni Sir Baltz nga kanang dako-dako jug damage dito sa south. So kita sa, sir, ni-response ta dito ug atong nakitaan nga murag ang nagkinahanglan jud to sila og murag water, and then at the same time sila kaning mga non-food items kaning kitchen set kay nahibaw man sa tanga ang probinsya sa Subo, sir, sa kato imong giingon ni-response in town sila. So sa imong giingon ang gibuhat sa Rafi is complementation sa unsay gibuhat sa atong LGU leaders. So nag-distribute ta, sir, og 1,000 mga pila ka buok, Sir Mel? 1,916. Wow. Ang atong mga natabangan dito, atong gitagaag jerry can, sir, nga nay tubig mainom para magamit sa to nila ang container niya, naghatag sa ta og kitchen utensil. So ang atong gi-prioritize syempre ang katong ronda, nasa tay gihatag dito sa Dumanhog, sa Alcantara, sa Barili ug sa Argao. Okay. So mo kini ang mga natabangan nato sa bag-ulang nahitabo nga Sinyang. Yes, sir. Sir Mel. Sir Mel, unsa may mga next steps karon nga buhatunon pa sa Rafi when it comes to disaster? Okay, ang kaning sa ato ang Northern Samar, sir, kato akong giingon nga niabag ta dito sa mga housing materials, non-food items para sa Typhoon Ruby. Ongoing pa ni siya, sir, kay paghuman sa Ruby, syempre, kay tungod doon sila sa Pacific Ocean, nagiansad in town sila sa Senyang. In fact, dito sa ilahan ni landfall. O kanang katong, syempre, katong typhoon nga amang, katong pinakabag-o lang, murag na-affected sila. So, murag na-hamper ni ang ato ang kanang distribution dito kuno sa atong partner. Pero sa latest update nga atong nakuha, Sir Tats, mag-distribute na sila hopefully this week sa katong first batch. Kay murag nadaot man jud gihapon ang mga balay, so apat katukod nadaot na sa jud gihapon balik. So first batch pa ni ilang gi-distribute, sir, if I'm not mistaken, murag 505 families pa
ang ilang matagaan karong first batch. So ongoing na sir, kay ang atong target matagaan na to ang 1,700 families sa katong tulo ka municipalities nga akong giingon. Appeal na natin murag na-identify sa dito sa Mondragon, Northern Samar, kay naman to yung mga daplin sa sapa, good sir, nga na-destroy sa ang mga balay. So, kato atong partner nga International Rescue Committee, nakakuha tag mayong balita just yesterday, nga maghatag sad sila almost more than 3,000 units of waka-waka lamps. Katong kuan, solar lamps. Solar lamps o Wow. solar power, sir. Duha nilang ihatag, solar lamp o power units. Ang Okay. kaning power units mo ni pwede nimo magamit murag alternative nga kuryente. Okay. Nindot kayo ni Sir Tats, kay imo ra man ning i-charge sa adlaw. And then kung fully charged ni siya, mag 8 hours ang pag fully charged, imo kang ibuwad sa init, magamit ni siya up to 200 hours man siguro, Sir Tats, nga suga kung dim lang. So dako kaayo ni tabang dito kay murag wala pa day kuryente dito sa area niya, murag nahibalik ang kuryente sa Northern Samar so gahapon, pero sa poblasyon rasad niya. Sa ubang mga areas wala pa. Murag sa ubang mga areas wala niya, pero may mag-brown out. So murag dako kayo ni nga tabang dito sa atong mga residente. So hopefully ato sa ding ma-distribute in the next few days kung maabot na ning shipment gikan dito sa atong partner. And of course, padayon gihapon atong rehabilitation efforts, sir. So in fact, mag-explore tag possibility nga kaning atong school rehab diri sa Cebu ato sa ditong mapadangat hopefully sa Northern Samar. So ato nang gina-explore nga posibilidad nga atong tabangan dito sa area. Sir Mel, balikan ti ka, huwan lamang ni pipila ka mga mensahe o dugang kasayuran. Kahibaw ba mo sa kadaot nga dala sa Bagyong Sanyang? Matud pa sa Rappler.com. Ang kadaot sa agrikultura tungod sa Bagyong Sanyang mo balor ngadto sa 4.9 million. Kini dito sa Agusan del Sur, Misamis Oriental ug Compostela Valley. Samtang matud pa sa dato sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 5,167 ka mga pamilya ang gipabalhin ngadto sa 83 ka mga evacuation center sa Southern Tagalog, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region ug Caraga. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balita ang adunay kalabutan sa atong kalambuan. Bisan pa man sa signal number 1 nga bagyong Amang, niabot og 1.8 milyones ang mitambong sa solemn foot procession alang sa kapistahan sa Senyor Santo Niño ni atong miaging Sabado. Sumala pa ni Senior Superintendent Conrad Capa, Deputy Regional Director for Operations sa Police Regional Office 7 ug Officer in Charge sa Cebu City Police Office, nahapsay ang gipahigayon nga prosesyon. Dako kaayo ang kahingangha ni Capa sa kamalinawon sa mga subuanon sa pagprosesyon ug mao kini ang unang higayon nga ingon niini kadaghanang tawo sa usa ka lugar o kalihukan nga walay kagubot nga nahitabo. Bisaya sa ni Chief Inspector Enrique Belseña nga alas 3:20 ang uluhan sa prosesyon naabot sa Basilica nga migikan sa alauna sa hapon samtang alas 6 na sa gabi naabot ang karosa sa Senyor Santo Niño nga gisundan og Pontifical Mass ug fireworks display. Makabatuna og kaugalingon nga crime laboratory ang Kabisayan nga dinhi sa Sugbo, Tukuron. Ang bagong edipisyo sa crime laboratory sa Philippine National Police pabarugon sud sa 1,000 metro kwadrado nga yuta nga gidonar sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga naa nahimutang sa Sudlon, Barangay Lahog. Kini mahimutang duol sa Cebu Provincial Police Office, Philippine Drug Enforcement Agency ug uban pang mga ahensya sa kagamhanan. Subay nini, usa ka groundbreaking ang gipahigayon dili pa lang dugay nga gipanguluhan sa mga opisyal sa Philippine National Police ug ni Gobernador Hilario Davide III. Matud pa ni Police Chief Superintendent Teresa Ancid, Director sa PNP Crime Lab, nung makatabang ang bagong crime laboratory sa ilang eksaminasyon sa mga ebidensya sa mga insidente sa pagpamusil sama sa mga bala alang sa mga dinalian nga pag-ila sa mga posibleng nga mamumuno o mga tag-iya sa armas. Ug maungkad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa kaprograma sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351.
Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, mga higala, dugang announcements. To be able to achieve our brand promise and of elevating lives and communities we serve, we are looking for qualified and competent job candidates for the scaling up and expansion of our services. Trust staff or loan officers. Ang trust staff or loan officer is responsible for group formation and management, savings and credit collection, client group trainings, loan utilization checks, and supervision visits. Mao kini ang mga requirements mga higala. Preferably graduate of any commerce or business related course but college level are welcome to apply, preferably with working experience in microfinance, community organizing or related fields. Possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, must possess driving skills, no? Kinahanglan na ay lisensya mga higala and can drive a motorcycle, willing to go on daily field assignments and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte and Camotes. Lain pa nga bakante mga higala, bookkeepers. The bookkeeper is responsible for the accurate and timely recording, classifying, and summarizing of branch transactions. So mo kini ang mga qualification. Graduate of any accountancy or management accounting, preferably with work experience in bookkeeping. Possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. Lain pa usab nga bakante, accounting clerk, no? Ang iyahang responsibilities mo kini shall be responsible for assisting the branch in updating and keeping accurate, timely financial records in accordance to the internal control policies. Mao kini ang mga requirements mga higala, graduate of any accountancy, management, accounting, or business management with or without experience, at least 20 to 25 years of age, with good analytical skills, literate in Excel, and with experience in enterprise resource planning program con ERP. Possesses an interest in uplifting the lives of people and communities and willing to go on field assignments and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. Qualified applicants must submit their application letter, comprehensive resume with recent 2x2 ID photo and transcript of records to the Human Resources Department, Ramon Aboitiz Foundation Incorporated at 35 Lupisana Street, Cebu City, or email at rafi.hrd@rafi.org. For information, visit our website at www.rafi.org.ph. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in barangay, Pagtuki is a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Mao kana mga higala, no? Ang atong mga announcement. So Sir Mel, gawain na itong panahon, igo pa kayo ni siya sa padangat sir sa imuhang basig na kay mga importanteng impormasyon o baka mga paambit sa atong mga kaigsunan. Sir Mel, go ahead. Kuan ra jud siguro sir, kanang kinanglan lang siguro ta magpakabana sir, no? Importante siguro muni atong giawhag ni siguro hopefully si Sir Oscar o kani atong mga local government official nga magbuhat siguro tag storm warning signal para sa baha. Kay kato, kuan naman to. Kay murag ang nahitabo man gud sir, murag if natay lesson sa Rafi, murag karon recently nga dili man ang Ruby kayo ang na international exposure pero ang Senyang wala, no? Pero ang Senyang ang dakog kadaot diri sa Sugbo, labi na sa Southern Cebu. So kana lang siguro niya hopefully ang atong mga residente sad nga magpakabana sad sila og dili maghuwat nga kanang kuan madaot pa usa mo action. Tinood kay na Sir Mel. Daghang kay salamat Sir Mel ha sa imong pakig-uban kanatong buntaga. Mahigala ato sa ning pasupot no ang atong mga text messages gikan sa ato ang mga suki kayong tipaminaw na dinhi pabati no ngadto nila ni Ma'am Lisa Cabalona Toroy,
Unya kuyog sad ang iyahang bana no si Sir Alter og iyahang mga anak si King og si Lisette. Usab ingon sab ang ato ang masuki sa daykay ni si Sister Lides no. Kumar uban sa iyahang pamilya no kaniyong tanan diha maayong buntag ug daghang salamat sa inyong uban no ug pagpaminaw ni atong programa ug sab ni Remy no ug diha sad sa Tinaan Naga. So kaninyong tanan mga higala daghang kayong salamat gyud sa inyong pakiguban kanamo. Manghinaot mi nga ining ato ang programa karon paambit mi kaninyo sa mga kasayuran no nga angay natong bantayan labi na gyud kung kalamidad na ang pagaisgutan mga higala. Ako lang yung balikon ug akong i-emphasize nga kitang mga katawhan aduna sab kitay responsibilidad no sa pag-amuma o pagproteher sa ato ang kalikupan. Simple lang kaayo no nga angay natong buhatonon labi na gyud sa paglikay ug pagbaha no. Ako gining gibalik-balik kay mao gini siya ang kasagaran natong mga kakuwangan mga higala. Labi na gyud ning pagpataka natong labay sa atong basura, di ba Sir Mel? Ato ginang makit-an no ug atong mabantayan diha sa mga dalan no. Karon dito sa amoa sa Lahog area na ay mga gipanghimo nga mga drainage, Sir Mel, makita gid nimo nga unsa ka grabe no ang garbage no makita nimo nga makaingon ko nga unsa ka no kung mag-uwan na sad grabe gid siguro kayo ang pagbaha, Sir Mel. Lagi Sir Tats niya hopefully sir nanadjud siguro tay hopefully decent nga landfill system sa umaabot. Nang hinaot na kita nga naa gid na siya. Okay, maski mag-segregate sir usay igabot dito sa landfill. Walang gihapon, mag-ipon na gihapon. Yes, so mao siguro na sir kinahanglan atong tutukan. Pero bisan pa Sir Mel kinahanglan siguro conscious na gid ta nga ang responsibilidad no ang responsable sa pagtarong og hipos sa atong basura kita gyud. Yes, I agree. Kung gisagol pa man kana nga to dili na nato but gikan pa lang sa atong balay tun-an na nato no murag i-practice na nato daan. Yes, kay murag kalabanan sa judron sir sa mga epekto sa disaster sa giingon ni Sir Oscar Tabada murag na-jud akong kanang gibuhat ang katawhan dakong parte nganong ingon ani ang nahitabo sa ato karon. So murag kinanglan magpakabana na ta kay kinabuhi na ang atong giistoryahan diri. Maghuwat pa bata nga kita mo'y maapektahan o nga ta magwan, Sir Mel, no? Mauna, oo. Kaya hinon, experience is the best teacher. Murag nakat-on ni atong mga municipality sa norte. So nga after atong Yolanda, sir, murag permi na silang andam, sir. Hinaot, dili lang sila. Katong mga feel nila wala pa kay naapektahi, mag-andam na tadaan, dili ta maghuwat nga ma-feel pa nato ang casualty usa ta mangandam. So in fairness, Sir Mel, no, nga atong mga local government units grabe sa gyud ilang pagpangandam. Yes, oo, so mao na ato sad silang gidaig pod ni ana, no. Yes. After Yolanda, mas grabe na kayo. In fact, pagsud sa Ruby, murag ready na sila. Grabe na kayo so kay pagsunod Sinyang kuan naman kayo. Ay, gamay raman. Gamay raman. So kumpiyansa, Sir Mel. So dili ta mo kumpiyansa kay murag usahay dili hangin atong kontra. Baha sa tubig pod. Sir Mel, daghang kayong salamat pag-usap sa inyong pagkiguban. Mga igala kaninyong tanan, natapos na itong tulmanon og moingon na lang mi sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne, si Sir Chris, si Ma'am Heidi Palapar, ka Ma'am Dumicho atong Chief Operating Officers Foundation. Moingon na lang mi hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw stasyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw ba mo pila ka mga pasahero ang na-stranded sa Central Visayas Port tungod sa Bagyong Sanyang? Tungod sa Bagyong Sanyang nga adunay international name nga Hangmi. Labaw sa 7,000 ka mga pasahero ang na-stranded sa nagkadaiyang dungguanan sa Central Visayas. Kini nahitabo niadtong December 29 sa miaging tuig. Kini si Pagto kay Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.